2,000 years later. Hey yo, zap mga kabingka. And for this video mga kabingka, natakaroon diri sa may Jacinto Street ng Dakbayan sa Durian. So atong atuon mga kabingka kay na-feature na pod nato ni sa una. So natakaroon diri sa ilang bagong lokasyon. Ang pangalan na ni ay Young Sati mga kabingka, mga gikan sa Sambuanga, mga delicacy. So ubanikon niyo, let's go. So karon mga kabingka, welcome back sa aking panibago namang episode. And for this video, mag food review na po ta. So nanay manok and beef, yun mga kabingka, and coffee, barako ni mga kabingka. Asukar mga kabingka. Ano pagisig di may pinapiti-piti. Oh, may ikos na ako gisiyon jud. Grabe pang social tirada. Grabe fairness. Mura po kurik. Tatanaw dito mura naigi ko no. Gawa na gimikos-mikos na wa na gipiti-piti pa. Inom daw, inom. Grabe. Feel a moment. Kayo moingkib na karon. Tama tanaw. Kito slow. Ngana daw. Lamay jud ay delicious nga. The best kayo. Walang yapong kupas. Isa pa. Grabe. Makalaway jud. Wow. Grabe na tulo-tulo pa. Tawa kasi sa pag puso. No. Grabe. Grabe. Fairness. Delicious. Sus, grabe. Pag beef. Dami agad mga bingkay mo ni ang the best. No, nakuha po no. Napo isa priya ramang gud na gud. Ditudlo-tudlo. Di ba? Moments of the truth daw mga kabingka. Ingki pa. Ako agad ako. Grabe. Napapapiyong-piyong pa. Grabe. Nana jud kalami. Kuha na pupuso.
Fairness good. If fairness is. Medyo kayo basta kuan halal. Kuan pag beef. Yeah. If fairness mga kabingka, dili jud ni kuan jud na walay discrimination ani mga panghitabo mga kabingka. Pwede gyud ni ang tanan diri tanawa. Usa kaya kung giyaw-yaw di. Ingkid na po. Grabe. Ngayon first, kuan po. What ba? Anak yun. Anak untuk pag-ingkip. Grabe. Fairness. Grabe ka. Nabukog din. Ayun na lang yun. Grabe. Giinom ba? Grabe. The best. Di ba? The best and the best and the best ang Sambuanga din nganon pag-ingkip di na kinahanglan mo ato ka dito sa Sambuanga kay naa man na diri sa Davao na sa may asin to fairness lamian jud kayo wala jud di ba ni expand na gid ang ilang kuan lami kayo grabe fairness lami jud grabe dako kada ko lamoy ang angkol ba grabe ang naong ba naong project tanak the best kayo good quality goods kay mga diba ang reaction ako di goods kayo so wala jud ko maingon kun dili lamian di kalidad worth it no mga kabingka. Di ba? Inaanay yun tungkol sa kalami. So, see you in next my vlog mga kabingka. Babushka baby. Yeah! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.